Dihatoy usa ka batanong pari nga na-assign og usa ka parokya diin ang iyang nahikauban nga pari idad-idaran na ngadtong bata-bata pa siya sa iyang pagkapari o pagkadyakono di ay kay wa pa man siya mapari aron iyang silbihan. Iyang nakita nga kadtong paria nga tigulang na o edad-edara na, puwerte kayo maningkamot o mga lagad sa iyang mga katawhan. Sa iyang pagpangalagad, sibot kayo siya. Gani dili kayo siya maghuna-huna sa iyang kaugalingon. Kasagaran iyag yung unahon ang pagpagkatiman sa iyang mga katawhan. Busa ang batanon nga diakono, mura bitaw siya og na-inspired kayo. Og nakaingon siyang kaugalingon, ini kapari nako. Ako gyud nasundo ni siyang paria. Kay maayo kay mga timan. Dali kayo siyang makakita kay makapabana-banaon man kayo siya sa panginahanglan sa iyahang mga parokyano. Ug tuod man mga tuig ng mangilabay, pila ka tuig na milabay, siya napari na og na-assign sa usa ka sitwasyon nga didto kadtong iyahang na-assignan sa una sa diakono pa siya. Dako kayo ang kalipay kay matud pa niya kung akong tan-awon ang iyahang mga linihukan o binuhatan, murag naadjug ko'y mahimong maayong mentor kanang gabay, giya nga dili lang manudlo sa pulong kundili sa iyag yung kinabuhi ang iyang pagpanudlo. Hangtod nga kini siya kay gulang-gulang naman, iabot sa iyang panahon nga nagmasakiton og nahilimatyo na siya. Ug iyang gitawag ning batanong pari ug iyang giingnan, Padre, mamatay man gani ko na ako'y gustong ibili nimo kay taod-taod naman kong nakailan nimo ug ikaw nakailan ako, nga gusto nako nga maoy basahon sa pari sa panahon sa ako ang paglubong. Og tuod man na ikag kayo ang batanong pari sa pagpangutana, unsa man ang imong ipabasa na aba imo bang gisulat? Unsya dili, wa ko'y gisulat. Gusto lang nako nga matino gyud nako, mapiho gyud nako nga ang wali sa pari mao ang pagbasa lang sa pagampo sa mahal nga Birhen Maria. Ang maong pagampo sa atong nadungog karon nga tubag sa mahal nga Birhen Maria, kinsa uban siyang igagaw nga si Santa Isabel. Sa ebanghelyo nato karon ni San Lucas kapitulo 1 bersikulo 39 ngadto sa 56, daw nagkulokabildo sila nga miduaw ang mahal nga Birhen Maria ug nakaingon ang iyahang igagaw nga Santa Isabel, sa unsa man nga hitabo nga ang inahan sa ako ang manunubos, miduaw man kanako. Kay sa pagkadungog ko pa lang sa imong tingog, miulpot sa kalipay ang bata sa akong sabakan. Og ang tubag ni Maria mao kini ang atong gisulti o gibasa kaganiha, ang Magnificat. Nagadaig ang akong kasing-kasing sa Ginoo ug nagmalipayon ang akong kalag tungod sa Dios nga akong manuluwas. Tungod kay nahinumdum siya kanako nga iyang ubos nga sulugoon ug sukad karon ang tanang tawo mutawag kanako bulahan tungod sa mga dagkong butang nga gihimo kanako sa gamahanang Dios. Tungod sa mga dakong butang nga gihimo kanako sa gamahanang Dios. Mao di ay kay gusto sa pari nga sa wali sa iyahang lubong
kini nga pagampo mo'y basahon, taas-taas man sad ni siya, kay para niya, nakalantaw siya, nga usahay ang atong natural nga tawhanong kinaiya, mao nga kung naay mamatay, atog yung dumdumon ang mga maanindot niya, nga binuhatan, og daw ato siyang ituboy, daw ato siyang gipasidunggan, apan ang buot sa pari nga tigulang na og himalatyon nga during his funeral the Magnificat be prayed and read. Nganuman tungod kay para kaniya ang dakong mga butang nga gihimo kaniya sa Dios maoy angay niyang ipasidungog balik kadto sa Dios pinagi sa pagampo ni Maria ang Magnificat. Makaigsunan ko niya ni Kristo karong adlaw gisaulog nato sa pasiunang paagi ang gitawag natog solemnidad sa pagpasaka sa langit sa mahal nga Birhen Maria. Usa ka doktrina o deklarar sa atong Santo Papa niadtong Nobyembre 1, 1950 sa usa ka sulat nga gitawag og Munificentissimus Deus nga diin giluwatan didto o gisulat nga ang maong pagtulunan atong gidawat nga ang mahal nga Birhen Maria human sa iyang kinabuhi dinhi sa yuta sa iyang pagka-disipulo sa atong Ginoong Hesukristo, sa iyang pagkainahan sa Dios, sa iyang pagka-Immaculada Concepcion, sa iyang pagkaputli o Birhen, gideklarar siya nga lawas ug kalag gipasaka sa Dios ngadto sa langit. Karon tingali mangutana ta, nya unsa may naagod anagot? Nganom nang himo man natong dakong kasaulugan? Kasaulog ka ta nga sa atong kasinatian karon puwerte mangluuya sa lawas. Gani kung masakit ang COVID, di ta kaugmaan, ikrimita kung mamatay. Di ba? Di ba? Tungod sa maong kahadlok, para kanato kuyawan ta nga muduol, muhikap, maduol sa ato ang isig katao. Nay, karon kay MCQ ta, unsa man kinahanglan nga maglayanay ta sa usa ka lingkuranan ug ludhanan, duha ra ka tawo. 10% ra gyud ang kinahanglang makasud simbahan. Atong simbahan makasud manig mga adulan sa 5 kagatos. Kadtong sa 30% pa mga 150 ta. Karon nga 10% na lang, di 50 ka tawo na lang. Ni kunhod. Gani gilikay ta nga magtigom-tigom, gilikay ta nga magduulanay kay basig mapiskan ta sa tong mga laway. Magani kay layo ko ninyo karon no. Nagwali ra ba ko nya? Piskan niya mo. Hadlok ta. Unsa may naa nining gideklarar sa simbahan nga usa ka solemnidad sa pagpasaka sa mahal nga Birhen Maria ngadto sa langit lawas ug kalag. Unsa may naa ni ana? Unsa may naa ni ana nga para kanato angay natong ikalipay, angay natong pasidunggan siya, angay natong tagaan siya og kahimayaan. Unsa man sige lang tag sa ulog ani wala ta kasabot tingali no luya na to pero sige lang matud pa kini nga solemnidad nahitabo sa pulong pa sa mahal nga Birhen Maria siyang awit sa Magnificat tungod sa mga dakong butang nga gihimo sa gamahanang Dios kaniya.
atong nabantyagan nga ang pagpasaka sa lawas ug kalag sa tuang mahal nga Birhen Maria usa ka pagpadayag nga gihimo natong atong gituhuan isip gipadayag sa Dios sa atong kasaysayan sa pagtuo nga Kristohanon Katolikanhon nga buot ang Dios nga kita maluwas og dili lang maluwas kalag, lawas og kalag. Kung ang atong Ginoong Jesucristo nagpakatao ni sao sa ato ang unod, pagkaundanon, pagkatao, kita usab misaw sa iyahang pagkadyos nun. Mabito na ninigsagol sa pari sa binog sa tubig, magyamyam siya. Pinaagi nining panagsagol sa tubig ug bino, makaambit unta kami Ginoo sa imong pagkadiyos. Kinsa pinaagi ni Kristo, miambit sa moang pagkatao. Pagkanindot na panagambit. Apan diha sa mahal nga Birhen Maria, kini nga gideklarar nga dogma ug pagtulunan nga gidefine sa ato ang simbahan sa panahon ni Papa Pio XII. Nagtudlo kanato sa usa ka maanindot nga pasalig, usa ka promise. Unsa man ang promise? Ang panaad nga lawas ug kalag. Kung si Maria gimuan sa mga dagkong butang sa Dios, ikaw usab ug ako nga mituo ni Kristo uban sa mahal nga Birhen Maria, kita usab iyang luwason, dili lang kalag kundi lawas og kalag. Atong makita dinhi nga importante kayo ang atong lawas, importante kayo ang atong kalag uban sa atong lawas. Makaigsunan kay kabubuton kini sa Dios. O kay ikaw ug ako pinaagi sa atong pagkabinunyagan sama sa nga ang mahal nga Birhen Maria walay sala nga nanunsunod sa panulundon nga sala. Kita diha sa bunyag gilinisan usab sa salang panulundon. Unsa man ang salang panulundon? Ang pagkamasupilon, ang pagkamadili-dilion sa kabubuton sa Dios. Maunang gusto tang mag-angkon nga kita mo'y tinubdan sa ato ang kahimuan. Kita mo'y tuburan sa tanan nato, only to realize at the very end, as death tells us, we are not the owner of even life, never owner even of death. No? Nagsulti lang kini nga ang kamatayon dili mo'y katapusan sa kinabuhi. Ang kamatayon matud pa sa ato ang prefasyo sa atong pagsaulog sa misa sa mga patay, dili katapusan kundi sa atong pagtuo og sa gahom sa atong Ginoong Jesucristo, ang atong lawas matunas apan dili mawala kundili ini katunas sa atong kinabuhi o sa atong lawas adunay giandam ngadto sa langit nga atong kapuy-an. Dili mawala, dili matapos kundi mabag-o. Mao kana ang gisulti diha sa ikaduhang pagbasa sa sulat ni San Pablo ngadto sa Corinto. Naghisgot siya bahig kamatayon. Apan para kanato nga mga sumusunod ni Kristo sa atong pagkabinunyagan, niingon nga si Kristo mao ang unang prutas, unang produkto sa pagbuntog sa kamatayon. Ug kay kita mituo man kang Kristo, sama nga kita mamatay diha sa atong kasamtangan sa pagpakasala, kita usab maluwas, mabanhaw. So kining atong pagtuo nga miingon ta kapasayloan sa mga sala, kabanhawan sa patayng lawas, kinabuhing walay kinutuban, naani tanan sa atong kredo.
ug mausad ni ang buot tagaan ug pahimugat sa atong pagtuo diha sa doktrina sa Assumption kung pagpasaka sa mahal nga Birhen Maria ngadto sa langit lawas ug kalag. Pagkanindot, no? Og sayod ta nga moingon siguro ang uban labi ng mga laig tinuhuan, mga protestante moingon naabag na sa Biblia nga wa man. Naabag na sa Biblia ang Assumption. Wa oy, moingon sila. Pero sayod ta nga ang atong Biblia karaan og bag-o nga kasabutan naghisgot kabahin niini. Alludes to this, not directly but always alludes to this. Paminaw sama nga mingon diha sa basahon sa gipadayag. Unya nagpakita ang usa ka dakong tilimadon didto sa langit. May usa ka babay nga nagbistig adlaw ug nagtunob sa bulan ug gikurunahan siyag napulog duha ka bituon. Hapit na siya moanak ug nagtiyabaw siya sa kasakit. Kini siya ang hulagway sa atong mahal nga inahan, ang Birhen Maria. Daghan kayong apparitions, pagpakita sa mahal nga Birhen. Maayo nga atong dawaton ang Assumption. Ngano man, kay tungod sa Assumption nga atong gidawat sa pagtuo ang mahal nga Birhen Maria sa nagkadaiyang henerasyon, sa nagkadaiyang panahon, sa nagkadaiyang nga kultura, kanunay nagpakita uban kanato. Ano man, lawas ug kalag siya uban man sa Dios. Siya kadtong nagabarog ang rayna diha sa imong tuo, dinayandayanan ug bulawan, matud pa sa Salmo responsoryo. There are 450 apparitions that are somehow told to the church. 28 of these apparitions are accepted by the, what we may say, bishops all over the world. But there are only 16 apparitions that the Vatican somehow accept as also accepted universally. Pero ang unod sa maong pagpakita maura kini nga ang Dios buot nga kita makapanglantaw puno sa pagtuo, puno sa paglaom, nga dili ang kinabuhi nato kutubra nining yutanong kinabuhi, nga ngatong pag kinabuhi kutubra sa atong kalipay nga tawhanon. Dili. Ang kinutuban nining kinabuhia kamatayon, apan dili ang kamatayon mo'y kinutuban sa tanan nga sama kanimo kanako nga mituo nga naay kabanhawan. This is the promise that is very much concrete of the God who cares, of the God who loves, that He does many things for us. Busa kung kita gilinisan diha sa bunyag sa salang panulundon, diha usab sa paghidhid sa Santa Lana sa Krisma, humanta bunyagan, ingnon ta sa pari, maingon nga si Kristo pari, hari og propeta, maingon usab unta ikaw kabahin siyang lawas aron ikaw makasaw sa kinabuhing walay kinutuban uban kaniya. Mao na ang atong misyon. Ang atong misyon dili kay maglupad-lupad. Ang atong misyon ngampuy-an nato sa tibok natong kinabuhi ang kabubuton sa Dios, ang kaayo sa Dios, ang gugmas sa Dios, ang kamanggihatagon sa Dios, ang kamanggihunaon sa Dios. Nabisan pa atubangan og taliwa nining pandemic, dili unta mawala. Dili unta kita mawa sa atong pagkamanggihunaon sa isig katao. Dili unta kita walay pagpakabana.
sa kayuhan sa atong isikataw, labi na sa mas nanginahanglan. Lipay kay ko kaganiha, dahil usa ka pamilya, bisan pa man kung lisod kay rong panahona, nihatag og 200 ka mga putos sa kadang gitawag nato og bugas og mga dilata aron sama sa naandan ato na siyang pangitaon tong mas nanginahanglan sa atoang parokya aron katagaan bisan nalagjutay. Malipay kay ko nga atong nasinati nga di ta mahadlok nga manghatag nga mopaambit. Di ta mahadlok kay wa ta maghuna-una para sa tong kaugalingon lamang. Kana nga kinaiya mausab kana ang kinaiya sa usa ka tawo nga dili ta mahadlok sa COVID apan di sad ta magpasagad nga dili ta muhimo nga dili ta makapanakod sa uban. Nga naman, kay bililhon ang kinabuhi. Dili ang kahadlok mo'y magtukmod ka na to sa pagsangsang sa tungnaw o mga maskara, sa pagbutang og face shield, sa paghimo sa mga protokol, sa paghimo nining social distancing, sa pagpabakuna. Dili. Kundili ang kalipay nga ang Dios nanaad nga ikaw lawas og kalag iyag yung iuban kaniya ngadtos kinabuhing walay kinutuban. Makaigsunan ko diyan ni Kristo, pagkanindot pamalandungon nga ang tradisyon sa simbahan kabahin sa pagpasaka sa mahal nga Birhen Maria kansang pagtulunan nagtudlo kanato sa kabililhon sa atong lawas ug kalag nga ngay natong ugmaron ug atimanon sukad pa sa siglo 4 ngadto sa siglo 5. Pag-abot sa siglo 8, usa ka bantugan nga santo San Juan Damasceno, Saint John of Damascus or Damascene, gitawag og doktor sa pagpasaka sa atong mahal nga Birhen Maria ngadto sa langit lawas ug kalag. Gitawag og nanudlo. Miingon siya sa panahon nga dihay usa ka emperador ug ang iyang asawa nga gusto jud kayong makakuha og relikyas sa lawas o bukog ba sa mahal nga Birhen Maria. Miingon sa pagkatinuod ang mahal nga Birhen Maria namatay ug nakita siya nga namatay sa mga apostoles. Gani na ay lugar nga gitamod nga mao siya didto ang dapit diin siya gilubong. Apan niadtong panahon nga siya giugkat aron kuhaon ang iyang relikyas, iyang mga bukog, wa na. Wa didto ang iyang patayng lawas. Ug mao nga naandan nga pagtulunan uban ni San Damascus o San Juan Damasceno nga miingon ang mahal nga Birhen Maria bunga sa kadako sa gugma sa Dios. Una sa tanan, wala siya maduhigi sa salang panulundon. Ikaduha, sa iyahang pag-o sa Dios, nakigbulig siya nga ang plano sa Dios matuman dinto sa langit, dinhi sa yuta, sa iyahang pag-ingon matuman dinhi kanako ang imong kabubuton, nahimo siyang inahan sa Dios. Gipanamkon siya, giandam siya sa buli sa sala nga walay panulundon o sa walay panulundon nga sala. Ngano man kay siya mamahimong inahan sa bakan sa anak sa Dios. Kung kita gali nga tao moingon man nga ato magaling tagaag special privilege ang atong papa, mama, mga igsuon, unsa naka ang Ginoo sa iyang inahan. Apan kung kana mo'y gihimo sa Dios ngadto sa mahal nga Birhen Maria, siya pod ang atong sumbanan nga mga tao nga inana pod ang Dios kari kanato. Busa atong dumdumon, atong pamalandungon karon as we celebrate the solemnity of the Assumption. Mama Mary,
assumed into heaven body and soul. Kumusta man sad ka kita sa atong pag-translate, sa atong pagpapuyo, dili lang sa paminaw sa pulong, pagbati sa kasing-kasing, kundi pagpuyo sa atong adlaw-adlawng kinabuhi nga giniyahan sa pulong sa Dios atong Ginoong Hesukristo, inabagan sa atong mahal nga Birhen Maria. Sa tanang mga aparasyon o pagpakita, nindot nga dumdumon nga niadtong 1540 plus 41 o 30 plus, ang mahal nga Birhen Maria nagpakita dito sa Guadalupe, no? Sa Birhen sa Guadalupe, sa Mexico. Dito kang Juan Diego. Ug iya siyang giingnan, for sure and for certain, do not worry, because I will be with you. I will take care of you. I will protect you. Kung mao kini ang kabubuton sa Dios, pinaagi sa mahal nga Birhen Maria, kinsa may mahadlok, bisan patubangan nining pandemya. Kaya ang Dios magauban jud kanimo o kanako na mituo kaniya. Amen.